Pango sa Airline Marketing and Tourism Development sa GMR Megawide Cebu Airport nang hinaot nga manupormi na ang mga requirements sa mga local government units LGU sa Tibok Sugbo aron na makadani o daghang mga lokal nga turista. Sa pikas nga bahin nagkuwang usab karon ang mga hotels nga gihimong quarantine facility. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, ang naaswing sentimiento dili ilang iya sa kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport apan lakip na usab sa mga local tourist ug ubang mga tourism stakeholders. Sa Tigum, uban sa Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, GMR Megawide Cebu Airport Corporation ug mga representante sa mga hotels ug resorts sa Dakbayan ganihang buntag, gipalanog ni Liza Ines Librodo, pangu sa Airline Marketing and Tourism Development sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga usa sa hinungdan nga menos ang mga turista gikan sa ubang mga probinsya nga mobisita unta sa Sugbo, mao ang nagkalain-laing mga entry requirements sa matag LGU. Ning bag-o lang, namahayag si Cebu Governor Gwen Garcia nga dili na rekisito ang letter of acceptance gikan sa mga lungsod o dakbayan sa lalawigan sa Sugbo nga gustong suruyan sa mga turista. Apan ang ubang mga dakbayan mangita sa letter of acceptance. If you're going to book, nagpaplano ka pa lang, wala ka pa sa Cebu, you go to the website, you check the website. So kung magkaiba-iba yung mga requirements, then that's the challenge, no? And sometimes hindi na sila babiyahe. Miabot sa 8.4 million ang domestic passengers nga miagi sa Mactan Cebu International Airport niadtong 2019. Sa miaging tuig, miabot na lang kini sa 1.9 million. Apan ning tuiga, padayong nagkaminos ang domestic arrivals. Samtang kun menos man ang domestic arrivals, apan nagkadaghan ang mga OFW o returning overseas Filipinos nga muuli ay sa Sugbo. Apan ang kakuwang sa mga hotels nga gihimong quarantine facility ang nakapugong sa mga airline companies nga magdugang og flights. Sa pagkakaron, tulo lang ka mga airline companies ang adunay mga international flights nga motugpa sa Mactan. Gidasunan usab kini ni Cindy King Chan, chairperson sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, nga 486 rooms lang gikan sa unom ka mga hotels ang accredited ISIP quarantine facility. They can fly additional flights. Unfortunately, we cannot say no. We cannot say yes at this time because we are looking at the availability of room. We are imploring pa more small to medium establishments na quarantine facility. Samtang ang presidente sa HRAC, Con Hotels, Resorts and Restaurants Association of Cebu, Carlos Suarez, may pasabot nga 97% sa mga hotel sa Cebu City mipili nga magpabiling staycation hotel inay quarantine facility subay sa executive order sa Department of Tourism niadtong Disyembre 27. Apan niadtong Lunes lang, mihangyo ang dakbayan sa Sugbo ngadto sa HRAC nga ipa-accredit ang ubang mga hotel isip quarantine facility. Amo nang i-share sa members na ang members na po mo decide. If they really want to convert, then HRAC is here to assist them, to connect with them to Department of Health. Bab, sa pagkakaroon ng hinahanglan og 1,800 ka mga hotel rooms sa tibok lalawigan sa Sugbo ug sa mga highly urbanized cities alang sa mga manguliay nga mga OFWs o mga returning overseas Filipinos, kini ilabi na kay gikinahanglan silang magpabilin sa mga hotel rooms sulod sa 7 ka adlaw samtang magpaabot sa ilang schedule sa swab test ug sa resulta sa ilang swab test. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.